Sagad sa museo, madunay display nga karaan nga mabutang nga mga antik. Apan ani usa ka linahi nga museum sa Cordova kay puno kini sa 2D art painting nga mamahimong 3D art effect. Busa mga kapuso, atong bisitahon kining linahi nga klase sa museum. Pinaagi ni ining report. Mao kini ang pinalahi nga museum nga nahimutang sa Barangay Gabi, Lungsod sa Cordova. Usa kini ka museum nga may 2D painting nga mamahimo gayud nga 3D art ang effect. Dinhi mamahimo kang aktor o bakaha direktor, diin pwede kaayo kang mo-pose sa ilang mga paintings. Kining usa, gitawag nila nga The Miracle of Moses, diin susama sa nagsakay ka sa usa ka higanteng pawikan. Kining usa, daw susama sa giyab-an ka og tubig apan ang painting anaa di ay sa usa ka bungbong. Anaapoy ilusyon, susama ni ining usa ka taong naputol ang lawas. Ani asay susama sa naputol ang imong ulo. Ug ang usa, daw naglutaw ka sa imong gilingkuran. Ang mga bata, lingaw usab kaayo sa pagsakay-sakay ni ining usa ka unicorn. Daghan pa ang pwede nimong makita sa museum kay 85 ka buok ang ilang mga paintings. Na-divide usab kini sa pipila ka mga sections diin may dinosaur world pa. Ug section usab nga anaa sa ilawom sa dagat. Ug sa mga ganahan mahimong Korean kadiyot, pwede kang magsulob ni ining mga Korean costumes. Diin mo bayad ka og 50 pesos. Ang concept ani nga museum is more on sa kanang hilig yung arts, ga maka-appreciate yun sila kay na yung mga visualize, mga illusion, mga 3D art, paintings. Uban ni Lian Singkulan ug Jovel Ubiso, Cecil Quibod-Castro, Balitang Bisdak.